Yo, what's up mga kapobre? Maing hapon, maing buntag, maing udto, asa kang suok sa kalibutan. Anan, lakaw na sad ko mga kapobre. Mao ni atong kulmanon kada adlaw. Hapon lakaw, buntag lakaw. Akong habilin dito mga kapobre. M6 ata mga kapobre. Alas 5:22 sa kahaponon. Daghan po naglakaw yun. Pinagihi. Shout out ko diya sa tanang gabaklay mga kapobre. Jollibee. Lami. Mahuman na lang ang building nga mga kapre. Lakaw yapon ko. Oh. Mahuman na lang nga ba niya. Lakaw yapon ko. Main tagdako-dako tagkubrarong sildo kay kamayad sa utang yung utangan na sad ay lag na sobra makapalit ang solar magsuga sa itong anak naluoy ko sa kong anak gastin mi ko lain yung gas mabaho gas magod lain yung bahong gas yo sa pakapobre murag medyo nikit-nikit nagad siya gamay 5:48 gayon to sa atong baklay Bob Marley mga kapobre lakaw yung kasada lapas na sa One-Port mga kapobre IT Park unahan wala pa mga kapobre ngit na mga kapobre doon na to sa GY mga kapobre GY ni atong pulman noon kada adlaw buntag lakaw hapon lakaw boy pobre pa boy baklay pa gyud ita antos ta ni anong isudlan tring pagkaanak sa pobreng utin sa 15 mga kapobre birthday sa umisis ya sildo po na ako mahintag na isobroy ka palit ko siya ko sa kilong baboy ya pansit bati na parang birthday lang niya doon na sa GY
Mali dire mga pobre. Eskwelahan. Masya oh. Eskwelahan sa dato. Ako kay kwarta dire. Hindi ka ka-eskwela. Kung bright ka, mag-working ka, pwede. Pero eskwela ra ka, di ba? Eskwela dire. Ako paliton pohon. May kwarta. Para sa kong bata. Kaluyan lang tas Ginoo. Mahal na to lawas. GY na mga kapobre, GY. Siya, time check ta is sus alas 6 yun. Untok. Mani GY mga kapobre, liko ta dito. Padung sa wala. Abot sa wala, padung sa tuko, liko. Mani siya sudlon. Basta mo sud na gani ka, mo na sudlon na. Uy pa na. Mga kapobre, na ta sa sudlon. Dayon ta sa tong baklay. Tuloy ang laban mga kapobre. Ngit-ngit na siya diri lapita mga kapobre. Lisod niya akong kamera mga kapobre, may plus at tubangan. Ang luyura may plus. Di kita kung naong stilan lagat. Ikan tayo mga kapobre sa kunang utangan maagi matag sudlon paristre Girl Scout and Boy Scout. Ano sa Boy Scout mara na mo kita tagdas balay. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Kamot na ko diri. Oh, himuan na nila dyan, no? Natangok ba? Musta na ka sila daw eh. Yo! Yo! May tao? Uy! Balino na atong ulo lang. Asa bang ulo na to? Dito? Trigsik manggon. Kuhaan mo na diya sa libo. Trigsik Basta diri. kusong kuhaan. Mga nang sa libo. Di ko ba niya. Ha? Porting tulugan ni mo dong? Akong tutoy. Natuog siya sa tutoy man san. Budong! Tingog. Hello, isa kong dodong. Oy! Katawa. May suga dong no. May suga. Huwag mo siya magtiyabo nga. Namatay ang suga. Namatay man suga. Nakalungag dega kay nakatuog man dodong. Akong sigaan. Gituwad mo. Namatay man noon. Masya sa tiyabo. Ding ding ding! Dada. Porting tulugan ni mo? Ha? Porting tulugan ni mo dong? Hapon naman po na akong gituwag. Malas 4 lang siguro to. Para makaliw-kaliw ko. Sabag upat. Ala, Patay namatay. sabi mo. Ang plus man igod. Ano? Sabag upat to siya na to. Ang gituwag Asa naman oy? Patagbo ko sige kugos. Ano, tagbo ko sige kugos. Asan tong tripod? Nga to sa isuga di. Isuga sa namo ni mga kapobre ang among plus sa kamera. Ay among suga mo na siya oh. Ha? Organic. Organic nga suga. Mag-ili sa tagamay. Ambaw na nako din harde sa kuan.
Asa? Dira sa main habilin di ay pinong bitos tayo weldingan di ay wa man. Diha na bes pa. Nay. Kita nitik katiguang na tayo. Dara oh, bunanan. Anindot mo sa plastik ang gibawnan ganiha kay labay ra malargo. Moy bugat. Ayun. Gahay pa. Ito sa ko. Lah. Asa man solar nabitay lagi ni. Asa din na? Wala yung tanog ah. Ako nang gibuhat ganina ni Uwan. Imong gitangtang, imong gikuha. Ambot lang, nana man na siya. Hindi na siya yung anak. Ang siga. Nawalan mo guna. Wala na yung ground, minuli ni mo hinoon. Wala tangtang diri oh. Ground ba? Ang sinuldahan rin oh na. Naguba na. Guba, sinuldahan nun sad na. Patay kurinti, sulda na. Kana di mo kuan. Batari. Soldado na to nga, pang kurintin to. Ang kadao gani. Bagay mo tabuan. Ang sabi, pagkunik ko eh. Hindi naman, oh. Ako nang gibuhat sa buhat sa init. Init man dali lang. Karon kay ni Uwan man, umgo ka kuan. Yan, di gaya mo ko ano, siga oh. Naala ako ng utang si Dodong. Hindi lagi yung siga. Siga ba na siya ganina kung ikunik? Hindi na siga naman. Ay, namatay na ganing animal. Wala ang ka magdala og karukuan. Ang dago tiri eh. Ang dago batir, dalawang ng usa. Para i-charge ni. Ito. Dodong. Silent din. May lagi maka-charge lagi. Anong daay? Mga busy ko. Halos may puli ka charge sa cellphone kay Na-charge mo kung cellphone na. na-charge 42%. Nas Ang ba? purtira! 40 kanina ako gipuno-puna. Dito bi ako sa lapu-lapu na sign. Saan ni man tangtang? Gahi man. Ikaw din nagkutsara. Munggos na lagi na. Munggos lagi. Hindi man matangtang. Ligwati na kutsara na dito kutsara oh. Ano yung mga tagtangon? Sutihan mo sa munggos. Tangtangon sa may pagkaon na tog di tangtangon. Buka na day ka. Ara. Oy, munggos gyud mga pobre. Kuan mo sa gulig. Kuan di kamunggay. Asa mo kong kamunggay. Ito silingan ngawat. Hindi biya anak dodong gini. Kamong duha dudong ngawat mo kamunggay. Budi oy. Oh, kalungan di si Mrs. mga pobre. Nakatog ang batag maayo. Kamunggay ning dan ngawat. Nakatog ang bata. Bahala Ang bata nakatog. Bahala ko kamunggay lang no. Makaon naman ang munggos way kamunggay. Nakatog ang bata. Nakatog. Mangingking na ba na siya? Ay, mingking. Nasuwa si Guantes, mangingking. Ano siya? Na, lagi. Mangingking na siya, mangingking. Hangin na po dalap eh. Hangin kayo. Lah, nangumot. Eh, bagus kan. Gawagin ko labi. Ano sa mga? Nang! Di magsigit ka ng uch. Mga kapobre, asa mo na niliwat, baby. Asa mo na niliwat. Ha? Liwat sila. Sabag ka buong ko. Liwat na ni boy pobre ay. Ako na labi. Ako sa inyong kami isa. Mga daw. Naabot na ko diri mga kapobre, diri na tawan akong vlog mga kapobre. Medyo maragtaas-taas na siguro na diha. Nang akong bata nga gamay, dara.
Palihog lang ko diha subscribe pa sa wa pa ka-subscribe. Nya comment. Share kung pwede ninyo i-share. Nya like. Bye-bye.